So karon mga part, magpalain na sad ta, magmanihan ta. Para na sa inyo ha. First time na to ni magmanihan. Para sa bungkukan ba makapulutan mo ba? Sa ano nya, arita dre ay. So dara mga part, ato ni siyang giputos kay og mag-uwan, dili maunsa ba. Bahala ginagmay ni pero at least para sa inyo ha ni. O arita dre kaning naidakong kahoy, nidaghang kawayan, nidaghang bato. Ug arita sa kanang nidaghang lapok dre. Pero ari na to ni butang dre mga part ay taguan tanig mayo kay parang di makitaan ba nya makakita ni. Taguan tanig mayo. So karon mga idol, ari ta diri mo tago mga idol. Swerte kayo ang makauna ni mga idol. Man lang pud ni magatabang-tabang sa mga tao ba. Sus, ladara mga idol, naunhan mo mga idol. Tara na nakauna mga idol. Oh? Yat kay no mga idol. Oy! Uy, kuskot ay sa idol, sangit ko idol. Nyon sa may istorya nimo sa tong page idol. Idol, salamat jud kayo sa kuan idol. Grabe na kay ko nagpalo pa nimo sa una pa idol. So dugay na ka nagpalo sa kuha day. Dugay na kay idol. Salamat kayo idol sa mong gamay hinabang idol. Thank you kay idol. Dako ni katabang din mo idol. Alag hila kay idol kay para ra man na sa inyo ha po kay nagpasalamat sa ko nga ni palo mo sa kuha. Salamat kay idol. Dako anday. Unong hilak-hilak mo ambil na be. Ano? Salamat kay idol. Nya salamat kayo nga sa imong pagpalo sa kuha. Salamat kay idol. Pwede kagikan idol. Asa dan nyo ha idol sa Pikas Barrio idol. Ah, dali ko rin mo nabot ko. Oh, kay pagkakuha nimo sa live ako din gidagan diri idol. Hasta buang nga grabe. Dali abtika gid nimo no. Sige kog follow sa imong page idol. Kung snatcher. Salamat idol. So karon idol be pakita na sa ilaha be kung saan akong kuan nga ginagmay be. Sige idol. Nabang be. Ang mga followers niya din mo din hinabang ni ko day. Pakita be. First time pa ninyo nga nagmanihan. Salamat kayo idol. Salamat niya. Minggan kay abte kay kamukuha sa. So ni idol. Mani? Ay kami di idol ay. Unsa ba akong ikuan di ba? Manihan? Manihan, abi na ko kwarta. Kwarta baga. Mani ang katong mani. Kwarta, mani kana manihan man akong gingon. Kabuang mo di ay komedya di idol ay. Komedya ba? Wala na to di mo na. Mo ginong giputos o dahon. Unsubscribe ti kay. Agad. Uy. Klaro ro abuni mo manihan. Bi are tungal lang ta na be. Wow. 6 ba kung palit na mga. Kaya nakapuyag dagat. Alag ko gi unfollow busing. Ate, suko mo ng buaw no. Kung gingon manihan. Suko mo kuha sig mani. Miar bas manir ba? Nya suko pa. Yan palor ba ko sa buwan kanahan gutom mata. Hinaikan.